mga relihiyon. Ang mataglungsod dakbayan ug lalawigan sa atong kapupudan. Adunay mga relihiyon nga gitamod o gitahod isip atong mga tinuuhan. Puro maayo ang gisangyaw nilang mga pagtulunan sa mga pari, pastor, ministro ug banpang nga mga kauban. Sa matag usa kanila nagpamatuod ng ilang relihiyon maoy husto. Ilang gituman o gisugo kung gisunod ang mga sugo sa atong Ginoo. Ang kada relihiyon maoy doktrina nga gisunod sa ilang mga membro nga hinimo og minugna sa ilang mga pangulo. Ang unang relihiyon nga natukod sumala sa karaan nga mga tao mao kini ang simbahang Katoliko Romano. Sila kuno ang saad sa Dios sumala sa ebanghelyo kay sila kuno ang simbahan nga natukod sa unang siglo. Ikaduha, mao kining relihiyong Aglipayano nga kaniadto sakop kuno sa simbahang Katoliko. Apan misupak si Aglipay Gregorio kay ang doktrina sa Katoliko supak man sa iyang pagtuo. Ikatulo, mao ang relihiyong Sabadista. Ang adlawng Sabado mao ang gibalaan nila. Dili sila mobuhat ug motrabaho anang adlaw. Pinasikad sa ilang pagtuo sumala sa Biblia. Ikaw pat, mao ang relihiyong Iglesia ni Cristo. Mukaon silag baboy apan sa dugo dili kay supak sa ilang pagtuo. Ang Biblia nag-ingon ayaw kan-a ang mananap nga pikas og kuko kay kun huga og supak sa kabubuton sa atong Ginoo. Ang ikalima mao kining relihiyong Rizalista. Ang nagtukod niini mao si Anheng Pilimon Riambunansa. Karon si Rizal mao ang giampuan nila kay pareho silang edad sa pagkamatay nilang duha. Sa pagkakaroon daghan ng mga relihiyon ang midagsang sa atong kalibutan. Gawas ni Ginoong Jesucristo daghan ng Diyos ang ilang gituuhan. Sa matag sa kanila nag-ingon sila ang matuod nga nagdalas sa kaluwasan kay ang musulod sa ilang simbahan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Matuod ka kining relihiyon nga atong gituuhan kay wala may relihiyon nga nagpalansang aron maluwas ang katawhan. Ang mga relihiyon sama ra kini sa mga taytayan nga atong subayon aron maangkunta ang kinabuhing walay katapusan. Apan matud pa sa akong lolo nga mabasa sa Juan 1:1 sa sinugdanan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong nga ang buot ipasabot niini kuno. Nagsugod man sa pulong, busa nagsugod kini sa tabi sa at iyang amigo, hangtod nga midaghan ug namugna ang Ginoo.